Magdagon og sanggot, isusuriya ra man ning ato. Kanay mga unod jud ba? Nakatog. Pagkatog iyang dali og balhin diri sa ubos ang iyang pangan. Iyang gipapas, iyang gibali sa ubos, pinakatumoy. Ingon ang kamatayan, ay kaya ay. Tungod sa imong kabuutan, dili ko magsugod sa pinakatumoy. Patay siya ba? Patay gyapon res katumoy. Ibalhin man yang nga tumoy. Wa nang tato niya ibalhin kay muloy magunin mo. Are na ko tumoy di na sa primero. Dili ko magsugod sa pinakatumoy. Nya kay ibalhin man niya na matandog gyapon kamatayon gibuutan siya ba. Sige ron di ka mamatay dugay-dugay pa ka moabot pa ka 100 dili ko tumoy magsugod. Nya iya mga gibutan tumoy. Patay gyapon. Muna nga, di kalikay ang tao kung siya kuhaon na ni Mr. Kamatayon mga kaigsunan. Halita sa katapusan, nagingon ang Ecclesiastes 12:1. Remember your Creator in the days of your youth. Nga naman, pahinumduman man ang pagkabatanon nato sa panahon sa tong pagkabatanon. Kay dunay dautan nga moabot sa batanon. Kung sa may dautan nga moabot sa batanon, ang pagkatigulang. Kini si Tatay Ladyo, sigurado mong ko nga sa batanon pa ni gwapo gini siya ba? Kay mailhan man mo sa mga forma-formas now. No? Mailhan mo siya nga gwapo. Kini, kay ba mo ni si nanay? Di ba gwapo siya sa batanon pa? Hinay mo kay mong ando. Gwapo di ba sa batanon pa? O, gwapo mga kaigsunan, kay nga man, batanon pa man. Pero muabot na gani ang dautan sa kinabuhi sa batanon, mao na ang pagkatigulang. Bisan asa nakadalon, di nakaganahan sa hospital, adto ka hospital. Oh, di nakaganahan mo kaon, pakanon ka, iduslak mo kaon, nga lagi. Oh, kaya di naman taganahan mo kaon. Muna sa Tatay Ladyo, ipakaon ni Luloy daghan. Banatan itong pagkaon. Idusla ko ng pagkaon ng luloy na. Yawa mo ito mga ngay sa tatay. Iyang gitigwa. Yawa na inungdan. Pahuway siya. Siya nga na yung mga kong pagkaon. May pahuway ng langguan eh. Pahuway. Mo na idautan nga moabot sa batanon. Ang pagkatigulang. Di naganahan mo lakaw. Kay sakit ng tuhod. Di naganahan mo dagan. Kay mapandol na. Di nakaklaro. Di nakadungog. Mo na idautan nga moabot sa batanon. Mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpataliw. Minaot ko nga adunay nakatunan ninyo. Nini nga ito nga gitunan karon ni takna sa kagabion mga igsoon. Minaot ko nga always preparado ta diya sa Ginoo. Amen? Preparado ta. Bisag unsay atong relihiyon, dili na magmatter sa relihiyon. Prinsipyo nato ang atong relasyon sa Ginoo. Amen? Kaya bangunsa man atong relihiyon, nagtudlo, raman ang siyag maayo. Ang atog yung relasyon sa Ginoo nga madugtong kita sa Ginoo anytime kung mamatay. Matod pa ni Apostol Pablo, for to me to live is Christ and to die is gain. Ginansya ang taong matarong kung siya mamatay, pero taong dautan nga namatay kansi kayo nganuman dili siya kadawat sa kinabuhi. Thank you very much. Sugmayong gabi kanatong tanan.